34 million pesos nga balor sa gituhuang shabu ang nasakmit sa Lapu-Lapu City Police gikan sa usa ka 50 anyos nga babay atol sa bypass operation sa Sitio Pakpakan, Barangay Basak, pasado alas 10 kagabi. Matud ni Police Lieutenant Colonel Christian Torres, spokesperson sa Lapu-Lapu City Police, nga niadtong Enero pa nila gipaubo sa surveillance ang naasuyng babayeng sospek human migawas ang pangani sa miaging mga bypass operation. Apan nagpabalhin-balhin kini og pinuy-anan hangtod nga na corner gayud kini sa kapulisan pinaagi sa usa ka bypass operation. Diin nakuhaan ang sospek og mga pinakete sa gituhuang shabu nga gisulod sa Chinese tea bag nga mitimbang sa 5 ka kilo. Ang sospek gikatahong bodigero sa usa ka dakong drug group ug tigtagakan og supply sa Lapu-Lapu City, Mandawi City ug Cebu City. Lakip na sa mga kasikbit nga dakbayan. Apan hugtanong gihimaka kini sa sospek ang mga pasangil ug may pasabot nga ang iyang gamayng patigayon mao ang milk tea business. Unsa man asa man kumanguha ng das nga anak kay ni sulod na lang basta sila way warrant, way video, way diretso na ano na lang natulala na lang wala mo kabalo.